happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Unya, miadto si Saul sa mga turil sa karnero nga duol sa agianan, diin may langob, og misulod siya ni ini tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna, si David ug ang iyang mga tawo naglingkod sulod sa kinasuokan sa langob. Giingnan si David sa iyang mga tawo, ania na ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway ug ikaw nay maantigo kaniya. Unya, mitindog si David ug sa hilom gitabasan niya ang bisti ni Saul. Apan, human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tawo, dili buot ang Ginoo nga patyon ko ang akong agalon kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi ni ini nadani ni David ang iyang mga tawo sa dili pagpatay kang Saul. Unya, mitindog si Saul og mibiya sa langob og mipadayon sa iyang lakaw. Unya, migula usab si David sa langob og gitawag niya si Saul, agalon kong hari. Og sa paglingi ni Saul sa iyang luyo, miyukbo si David og miingon kang Saul, nganong nagpadani ka man sa mga sugyot sa mga tao nga nag-ingon nga daotan akong tuyo kanimo. Karon, nasayran mo na gayod nga gitugyan ka na sa Ginoo kanako og pipila sa akong mga sakop, nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo. Apan, wala ko ikaw patya, kay dili ako makaako pagpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tan-awa, kamahalan. Kining tinabas nga akong gigunitan aron masayod ka, nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo. Gikan kini sa imong sidsid. Wala ako makasala kanimo, apan nagtinguha ka sa pagpatay kanako. Ang Ginoo maoy maghukom kanato. Siya maoy maantigong manimalos, apan dili ko gayod bakyawon ang akong kamot batok kanimo.
sumala sa karaang sanglitanan. Ang tawong dautan magbuhat og dautan. Ug busa dili ko ikaw pasipad-an. Kinsa may gipangita og gigukod sa hari sa Israel? Usa ba kapatay nga iro o pulgas? Ang Ginoo ray maghukom kanato. Siya ang manalipod o magluwas kanako gikan kanimo. Human, makasulti si David niini, si Saul moingon. Ikaw ba kana David, anak ko? Og mihilak si Saul. Miingon siya kang David, mas matarong ka pa kay kanako. Kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadautan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisag gitugyan ako sa Ginoo kanimo. Mahitabo bagod nga ang usa ka tawo nga makahigayon pagpatay sa iyang kaaway, dili mo patay kaniya. Gantihan ka unta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako ni ining adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari, ug nga ang gingharian sa Israel malig-on ubos sa imong pagdumala. Busa ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat ug dili wagtangon ang akong ngalan gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Kaluy-i ako, O Diyos, kaluy-i ako. Kaluy-i ako, O Diyos, kaluy-i ako. Kay kanimo nagadangup ako. Diha sa landong sa imong mga pako. Nagadangop ako, hangtod nga mulabay ang kadaon. Magsangpit ako sa Diyos, ang labing halangdon sa Diyos. Nga naghimo kanako kaayuhan. Magpadala unta siya gikan sa langit, ug magluwas kan nato. Iya unta himuong salawayon sila nga nagayata kanako. Magdala unta ang Dios sa iyang kaluoy ug sa iyang pagkamatinod anon. Ibayaw ko unta labaw sa kalangitan, O Dios. Labaw sa tibok kalibutan ang imong himaya. Kay ang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan. Ug ang imong kamatinud-anon hangtod sa kapanganuran. Kaluy-i ako, O Diyos, kaluy-i ako. Kahibalo gyud si Ma'am Paz, Lola Paz, Dunya Paz, Reyna Paz. Dali kaayo ni nga ngalan bisag unsa inga nato title sa iya, di gyud lisod, no? Kahibalo gyud siya nga kinahanglan moabot siya pagbasa na sa ebanghelyo. Good morning kaninyong tanan sa atong pinasidunggan karong adlaw. No, si Lola Paz, sa iyang mga anak, mga apo, grabe ka powerful gayod si Ma'am o si Lola. Nga naman, nanganhig yun tanan, nanguli yun tanan, nagkahiusag yun tanan, anak ka powerful ang 100 years nga anniversary. So kung makaabot ta ni anak, power kayo ta.
So si Lula Paz iya nang napruibahan kung unsa di ay gayod ka powerful kini nga celebration. Gani kitang tanan na sayod nga ang atong gobyerno naghatag gayod og insentibo sa makaabot og 100 years, no? Unta 1 million na unta, no, kay tungod sa kalisod pag-abot. Oo, ang uban ihangyo na nga kung pwede i-partial na kuno inig-abot og 80 anyos. Di mo sugot ang atong gobyerno kay basin og anha na lang pud takutob sa 80. Bitaw kung ihatag ng 80 hurot ang pundo. 100 yun kay tag sara. Bisan gani sa record nato entero probinsya, maihap lang ang makaabot niya na, no? Probinsya na province wide, dili na lungsod lang. Maihap lang. Mao nga atong palakpakan, pag-otro. Dili basta-basta kini nga selebrasyon sa ako nang giingon, ang kinabuhi, gasa, gift of God, unya gitagaan pag siya laing gift, ang gift of long life. Kini duha perfect na. Wala na tayong hahanapin pa. Wala nang hahanapin pa si Lola Paz. Iya nang nadawat, di lang ni siya, kung moingon sila, mulampas ko nog 70 bonus na 100, di lang ni jackpot, labaw pa ni si jackpot ni. Kung isipon, langit na dinhi sa yuta pa. Oo. Gani karong adlaw, nag-celebrate si Lola Paz sa iyang 100 years, ang birthday. Ato sabgi sa ulog ang dakong piyesta ni San Francisco de Sales. No? Kung i-celebrate niya karon ang iyang birthday sa kalibutan, gisaulog usab karon ang piyesta, ang birthday ni San Francisco de Sales, ang iyang birthday sa langit. Oo. So makita nato dayon ang duha ka selebrasyon sa atong kinabuhi. Ang mga santo gisaulog ang ilang piyesta sa adlaw nga sila midawat sa ilang birthday didto sa gingharian sa langit. Busa kung ang atong Ginoo naghatag mandato sa iyang mga apostoles karon sa ebanghelyo nga isangyaw ang maing balita. Apan sa dili pa sila mo sangyaw, miingon si Jesus, makig-uban kamo kanako. Sigurado kita si Ma'am Paz niya ang uban niya mga estudyante karon. Oo, sus kung dili kuno strikta si Ma'am Paz, di kuno sila ma-bright. Oo, basta maestra gani na mo gusto nga ma-excelente ang kanaan mga pupils, kinahanglan na i-disiplina amo gayod. So kung atong tan-awon, daghan na siya gikauban, daghan ng panahon nga siya mitudlo kay matud ni Kristo, makig-uban gayud na ay kamo, kay tudluan tagay na ay kamo. Maumana ang rason nganong si Jesus iyang gipili og nakig-uban gayud naay sa iya ang iyang mga disipulo. Pagtan-aw niya nga kaya na, pagtan-aw niya nga pwede na, miingon siya, ipadala ko kamo. Ipadala ko kamo. Sigurado kita ang tanan nga magitudluan ni Ma'am Paz, no? Milakaw na sa nagkadaiya nga direksyon sa tibuok kalibutan. No? Ug labi na usab ang iyang mga kabataan na bisag asa nag-abot na karon ni balik pagduyog niining dako nga selebrasyon ug pagpasalamat. Tungod niini kitang tanan bunga gayod, no, sa kinabuhi ug gugma nga gipaambit sa kanato mga ginikanan. Ug angayan ta kining isangyaw, angayan ta kining ipaambit bisag asa kita. No, mao man na ang giingon sa Ginoo nga i-preach gayod ang good news ug kining kinabuhi mao'y pinaka good news. No, kung wala kini, walay maayong balita. Mao gani nga kining mandato sa Ginoo gihatag niya human sa iyang resurrection. No, aron gayod makita sa mga apostoles kung unsa di ay ang paaboton, unsa di ay ang kinabuhi
nga ilang matagamtam. Kung padayon sila nga mosunod kaniya diha sa pagsangyaw o pagpaambit sa kinabuhi. Ug mao kana ang kinabuhi ni Ma'am Paz, ni Lula Paz. Ug mausab ka ng kinabuhi ni San Francisco, no, di Sales, no? Iya gayud gihatag ang tanan sa iyang kinabuhi. Busa gihatag usab sa Dios kaniya ang dili maisip nga ganti ang gasa sa himaya nga walay katapusan. Tungod niini, uban sa inspirasyon nga gipadayag kanato sa atong ang atong celebrator si Lula Paz, unta padayon gayud kita nga magapadayag ug magapaambit sa kinabuhi, mo sangyaw sa pulong ug sa buhat, kay mao kana ang gikahimut-an sa Dios. Mamubo ug mataas, ang importante padayon nato nga ipadayag ang pagpasalamat sa Dios sa gihatag nga kahigayunan, pagpasalamat sa Dios nga gihatag nga mga talento, kakayahan o labaw sa tanan ang gasa sa atong mga mahal sa kinabuhi. Sila ang atong pundasyon. Diha kita nagahugot og kadasig og kusog diha sa kanato mga mahal sa kinabuhi. Sama sa atong celebrator karon si Lula Paz. Kaniya makaingong kita ang kinabuhi gayo di ay gasa sa Dios. Padayon nga ipaambit kay kang ilang mga kabataan, ang iyang mga pupils, padayon nga nagapadayag niini og sa katapusan ang Ginoo moingon tungod sa imong gihimo og gipadayag angayan kaugayod pasidunggan kuno kay buotan. Amo ba? Pero sakto isa bagaw. Kay natural ang laki magpakalaki sa gayon mo, tumbling mo, tanan himuon. Ug siguro ang nay mga laki nga mga bata dinhi ya kasabot kung uno ang pinagdaanan usab ni Ma'am ni Lula Paz sa pag-atiman, pag-umol, pagpadako, no? Dili lalim. Mao nga kining 100 years para kanato di nasab nato maisip, no? Di nasab nato gayud bisag unsaon pa nato ni og kuan moingon na lang kita champion ka gayud sa tanan. Oo, champion. Dili lamang ini bonus, di lang ini jackpot, ikaw na talaga. No? Matod pa gihatag sa Dios, talag sara, daghang nangandoy, nahibalota. Pero si Ma'am Paz o si Lula Paz ang gitagaan ni karon isa ka gatos. So mauna nga misugat gayud ko kay basin maka kaambitay kita. Bisan lamang pila ka porsyento hay. Oo. Wala mo saya na magkatigulangan na, adoy, kung ang kamo duol kamo nga, kay, maday da lamang ka. Yaamin gayud ako kay, adoy. Amo iyan, laong pa sikreto, pero di da sikreto. Kinahanglan gayon. Kay di da basta-basta, usbon ako. No? Kung ang kinabuhi, kitang tanan gasa sa Dios, pastilan si Ma'am Paz, di lang gasa, manalangin siya kanato. No? Di ba sa mga tribo o sa mga karaan, kinsa gani kadtong pinakaidaran amoy gayud himuon nga tribal leader o mao himuong no supremo o lamoy pinakataas na ranggo, no? Moingon sila nasa amo iya pinakataas na tiguangay dadi dagani halos ka panaw. Siya ang nahibalo sa tanan. Iyang nakita ang dagan sa iyang palibot ug sa tanang panghitabo, no? Unsay nahitabo sa una, unsa ang matod ang chronology of events sa iyang tribo. Kay diha siya nagdako hangtod na idaran mao nga angayan siya himuong leader kay diha kita mukuha kaniya. Di lang sa kahibalo, inspirasyon diha kaniya ug labaw sa tanan makahatag siya panalangin alang kanato. Sama sa unang pagbasa nga sa kanunay ang maayong buhat matud pa baslan gayod sa Dios ug maayong kinabuhi. Usbo nato dako nga pagpasidungog gayod alang kang Lula o Ma'am Paz o congratulations sa mga kabataan kay sa inyo sa pakigduyog ug pakiguban kaniya, ang suporta ug pagmahal mao man gyud na
ang isa nga sikreto sa long life, no? Ang pagmahal, ang pag-atiman, ang pagtagad, ang pagpakabana. Bisan layo ka, kanunay ka konektado, no? Sa iya ha, dako kayo kana, no? Dako kana nga magahatag, no? Og dugang pus sa kinabuhi, no? Ang uban balita maglaong sana, wa dasay kanako isab iko anan kay wa dasay murag ana bitaw. Pero kan maingon nga, ang bata ko adto ngadto, ang bata ko adto ngadi, ibisitahan ako, intawagan ako, istorya ako. Padayon ang kinabuhi, no? Padayon. Pero kung wa nay nagatagad, way nagatiman, way nagmahal, way nagpakumusta, usahay mayon kita, no? Pareho ni adtong nagpa-doktor ko, no? Unya miingon dayon ang doktor, oh, balik naman sa lagi ka, sir. Maulagi, dok, unsa man ni akong panglawas, dok, nga matay murag tiguang naman gug ko kaayo sa ama o ba tiguang na gyud ka. Oo, unya di na ko ganahan dok mo kaon. Di na ka na mo kaon. Oo, unya murag di na wa na sab koy gana gyud mo kusuroy sa awa na kay sumusuroy. Oo, unya halos daghan man kog balatian, di na ko pwede mo kaon og kanang tamis, di na ko pwede mo kaon nang kuantanan sa mao ba? Unya nganong naan din kay ani man kadiri magpatambal ko, dok. Okay, ingon man ako, igo naman lang ka mo ingon nga, dok, babay na, dok. Wa naman ko gikawilihan ni kinabuhi, wa naman tanan. Ingon doktor, maayo kay ingon man ako mo ingon lang ka nga, dok, wa naman ko ikuan. Wa naman tanan, no? Pero mao nang giingon ang doktor kanunay naning kamot aron kita mabuhi. Kita mismo adunay dako nga mahimo aron padayon kita nga magalawig nining kinabuhia ug sama sa giingon sa Ginoo padayon nga nagpaambit diha sa atong isig katawo sama sa atong lula, ma'am, unsa gitawag na reyna dunya. Kay usbon ako ang iyang kabtangan dili langit dili na tawhanon, langit no na. Dili na wa siya magtan-aw na og kanang mga butang ning kalibutan, wa na tistingi pag abot nimo isa ka tuig di na ka maghuna-huna ana. Wala na, no? Kay mao nang giingon na abot mo na ang panahon nga ang imong kinabuhi, no? Iya na sa Dios. Dili na iya, no? Para sa mga butang nining kalibutana. Busa manalangin unta si Lula Paz kanatong tanan nga niya miduyo gayod sa iyang ikagatus katuig nga birthday celebration.